Tinuod ba nga mabayot ang lalaki kung magpa-vasectomy o makiatan ang babae kung magpalaygit? Ato ning klarohon, Direktor, ha? Narabi nag-ingon nga kung magpa-vasectomy daw ang laki, mabayot. Kung magpalaygit ang babae, ma-horny, makiatan. Ano man na, Direktor? How to raise that? Kana Ards, no, sayop gid na nga mga pagtuo, Ayun. no, mga panguna-una, ano. Ang isa ka lalaki nga nagpa-vasectomy, katurag yung ang ginabuhat niya na katurag yung agianan sa sperm cell, no, ang ato ang gi-cut aron dili siya mugawas o dili ma-transfer adto sa babae, no, during sexual intercourse. Now, sa kining ligation, katupong agianan sa egg cell, mapuy giputol aron dili pud makagawas ang egg cell. So kung walay egg cell kay nagligate o wala po'y sperm cell kay nagpa-vasectomy, dili magtagbo ang duha kay kini mang duha ka element ang kinahanglan aron mahimo ang usa ka tao, no, ang sperm cell sa lalaki o ang egg cell sa babayi. So kung wala ni, o dili pud mahitabo ang pagbuntis ni
Para sa mga latest nga mga balita, impormasyon ug entertainment, please don't forget to subscribe, follow, like, comment and share our YouTube channel, TikTok account, and Facebook page at Mag-Istorya Ta Infovlogs.